Hello guys, pagawas na ako. Lami sa panahon. Uy, mas lami pa na ako. Charis. Sa karon guys is mula ka na po si Kuya Renz. So, atong atangan og asa jud si Renz mula ka. So, see you. Bye-bye. So, we are here in Basakan, Umantad Falls. So, asa na matatagpuan? Matatagpuan sa Kandihay. So, we are here in Kandihay, Bohol. Kandihay sa daan, guys. Kaya duha man ni ka klase ka Kandihay. Na Kandihay nga bago, ug na pa Kandihay nga daan. So, ang Kandihay nga daan, ana matagpuan ang Kaman Umantad Falls. So, kuan na guys, kay na is man ko sa akong classmate. So, nakarealize min sa akong kauban nga si SK. So, manglangyaw pud mi kay ang ama maginahinay pa mi, di ba? Di mamagparkansi guys, kay lupi o mapagransi. Mao nang nakarealize ko na ninindot man dai dito or nindot baka po, di ba? So among siswayan ni SK. So namalit pa diri og mga food product on dito. So see you later. Bye bye. Excited. Nang gipalit ang pizza. So ako gibinlan anak pizza. So labi kaayo. Guys, wala ko ka-video pagbiyahe kay lisod kaayo. Akdan, grabe mo na nag-wave-wave. So, lisod kaayo. So, abot na ta guys. Dito sa Kanumantad Falls. So, ano yung entrance. So, nabot yung mga visitors. Sa galayang nasud. So, nanapod sila mga baligya guys. Mo ni ang amo ang food guys. Among gida ang pizza. Bawon sana. O kabawon marag apple na siya. Natay owishi. Natay water, natay burger. Kana may burger dito sa ubos guys, natay water. So mao ni ang Kanumantad Falls. So na-enjoy na view ang Kanumantad Falls. Grabe, di mabangpang ang kanindot kaayo din dapita. Di ba lami kaayo. Dili toto. Ang kani nga Kanumantad Falls guys is nag-start ni siya sa tourist spot noong 2010 until karon, and then entrance fee is 30 pesos. Yes, matatagpuan ito sa Kandihay daan at ato mo agi para matrace ni siya, pero layo po ni siya guys. So isa ato ang biyahe unon, grabe jud pud siyang yang biyahe. Niya guys, kani iyang kuan sukod is na ni 79 meter. So ako na sayop, and equivalent siya sa 261 feet ang iyang katason ang Kanumantad Falls. Di ba? Grabe. Makita ka ni guys in personal, makaingon ka og murag gituyo, pero wala siya gituyo guys. Ang history ani ko daw, ang history ni talk sa tour guide nato gahapon is ang water dyan ni murag ning create to guys, mga like mo baha mo create jud siya guys, kaya jud siya. Dai, layo dai, pinoklaro kayo. Kaya nga na, Samsung bayot. Samsung man dito iPhone may pinaka. Pero ang signal dahil, lamig ko sa signal. Uy, pabili! Sinibanakon ba ni Bang? Kurab itong kalit. Kapuya. Kapuya kayo guys. Emang giya pagkuan? Oo. Di na pwede. Sabi ay, sakit lagi. Ang liyo pa man di ay. Bata kay restaurant. Kuya Ano ba agak sedih? So karon guys, mato mi sa restaurant. Bawa sa tipangan. So, oh my god, wala ko ning count sa kuan day. Sa tawag ni day. Yang step, kung pila ka step atong kuan. Boya uy. Apa oy? Ginoo ko. Sunod ang tapon, magpa-restaurant sila din po nga niyon. Huwag sila halin. Huwag ganyan ng restaurant. Grabe. Para ikabot-but mo.
man. Bitaw. Dito yung sunod nagkakarogot mo, nagabot. Unay mga rongton, waan na. Okay, po yun kayo guys, promise. Okay, bagot doon kag nailagaraw. Mas worse chocolate hills. Mas worse pa ni. Sorry, hiking? Hiking? Handa akong water. Ginoo ko. Hindi nagbalik, good mo gyapon. Restaurant lagi ni. Na, ginoo ko, Lord. Paron naman is langit. Masama ni. Magpakaon, lagi sila na to. Ginoo ko kung tuod, uy. Di pwede matiguang ni nga ni. Ginoo ko, uy. Yung taas naman. Hello, langit naman eh. Masod naman eh. Di na makasod kay mga bayot mo. Mada ba ni? Grabe, uy. Gihal. Halayo pa? Halayo pa gyapon? Wala ko sa daday ni. Watch and learn. Ginoo ko. Langit naman dyan ni. Mureklamo ko adto. Dapat bigyan ng restaurant eh. Ginoo ko. Hindi na kaya. Uy, layo pa. Tabang. Grabe. Ay, hapit na. Muna ni. Lilis ang tuhod, uy. Lilis ang tuhod. Muna ni. Langit na. Nanapa si Lakaw. Street bag yun. Kuya. Yehey. Para. Ayaw mo tayo ni Agi ganina. Nanatod. Wow. Amo tatas langit. Pasudod ba ka sa langit tadi ya? Murag kuan siya guys kanang Banawi rice terraces. Murag siya Banawi rice terraces. Kanawa. Nanas kayo uy. Grabe. Picture ba yun? Pak. Wala picture man. Muna lang restaurant guys. Pag abot na mo adto, karabing kapuya. Murah kag kiabtan sa imong kinabuhi. Charis. Muna lang restaurant guys. Diyan. Kaya mahal-mahal man wa ka afford. Why problema na. Naki wifi ra ko na guys. I-upload unya. Pagkahuman, yung mga afford isa ka kauban nanguli aton tanawon. Voice over ani oy. Ako na ni natural nga voice. Bato na mi ulit dani Kay mag-close na alas 5. Agatong sakyan dito masradaan. Buang na. Lakaw sa mga bayot. Ulit na mi dai. Bye guys. See you later. So, asa sunod ang destinasyon. Ayot kay wa ka afford dati nga ang mga kuan dito guys, mga staff sa restaurant kay nanguli sila dito kay mahal. Tag 280. Nya ang kwartas bayot buang 150. Di ka afford so na lang pud mi. Kapoy kay lakaw. Ginoo ko. Unya guys, pag ako makikiguto mga bayot buang, nilahos mi sa kuan munisipyo sa Ubay. Ito nang gimami.
Grabe na enjoy ko guys. So thank you so much for watching and don't forget to subscribe and follow me.